Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo atong pagabuklato ng atong Biblia sa Mark chapter 9 verse 38 to 43. Apan sa dili pa, once again akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo Isabelo Lauri Sr., 93 years old. Mark chapter 9 verse 38 to 43. Ang giingon dinhi, si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tawo nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan ug gibadlong namo siya kay dili man siya kauban nato. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidi kay walay tawo nga maghimog milagro sa ako ngalan nga makasultig dautan mahitungod kanako. Kay ang dili bato kanato, dapig kanato. May the Lord bless the proclamation of His word today. Unsa ang dako kaayong sala alang sa atong katilingban niining panahona karon. Kung muadto kamo sa Amerika ug daghang mga nasod sa Europe, ang dako kaayong sala alang sa ilang katilingban mga kaigsunan kining mamantay ta sa uban or mubadlong ta sa uban. Kay kun atong ipakita kanila nga dautan ang ilang gibuhat, masuko gayud sila, hilabtanon kuno kaayo. Ilang gihatagan og bili kining gitawag og tolerance, kining pasagdahan lang nato sila sa ilang gibuhat nga dautan, ug kun atong imantala ang kamatuoran, ilatang bansagan ingon nga madinumtanon nga mga tawo, hilabtanon ug mahinukmanon. So ang intolerant mga kaigsuunan mao kini ang ilang gikondenar sa ilang katilingban, ug nahitabo na usab kini dinhi sa Pilipinas. Gumikan kay ang pagkadautan mukuyanap mangyod sa tibuok kalibutan. So adunay na po'y daghang mga Pilipino nga kung makadungog og wali sa pulong sa Ginoo unya i-expose ang ilang mga kasalanan, masuko kayo ug ang ilang bansag sa mga nagwali sa pulong sa Ginoo mga hilabdanon. Ang ilang bansag sa mga seryoso nga Kristohanon mga hilabdanon. Pero mga kaigsuunan, wala kita ng hilabot, nag-expose kita sa kasalanan sa paglaom nga maghinulsol ang matag usa ug mahibalik sa atong buhi nga Dios. Now kining intolerant, labi na sa mga katilingban sama sa Amerika mga kaigsuunan, maguol kita ug muriak kita gumikan kay ang ilang katilingban wala na nagpakabana sa kamatuoran. Masuko na kung badlungon. Pero niining taknaa mga kaigsuunan, ato usab ipakita gikan sa pulong sa Ginoo nga kining sobra ka hilabdanon or sobra ka intolerant nga wala na hamutang sa maayong lugar mga kaigsuunan, dili usab kini maayo. Pag-abot sa kamatuoran mga kaigsuunan, mga importanteng doktrina mahitungod sa pagka-Dios sa atong buhi nga Dios, for instance, mahitungod sa Trinity, dili kita tolerant niini. Kung ang usa ka tawo dili mo dawat nga si Kristo Dios, gumikan kay tawo lamang kuno siya, so kinahanglan gyud nga mubarog kita sa kamatuoran. Pero kung ang practice sa matag usa minor difference, ang mga practices nila sa ilang grupo dili susama kanato, pero tinuod sila nga mga magtutuo sa atong buhi nga Dios, kinahanglan kitang mo exercise og tolerance. Kinahanglan nga atong palabyon ang atong mga differences mga kaigsuunan, gumikan kay kining mga differences wala may kalabutan sa atong kaluwasan.
Niadtong miaging mga semana atong gitan-aw ang garbo sa mga disciples sa atong Ginoong Hesukristo. Garbo mga kaigsuonan. Gumikan kay ilang gipataas ang ilang kaugalingon samtang naglakaw sila padulong sa Capernaum, nagsantaihay sila og pataas sa ilang kaugalingon. Naglalis sila, mao nga gibadlong sila sa atong Ginoong Hesukristo nga ang gusto kunong mahimong inila kinahanglan mahimong sulugoon sa tanan. Mark chapter 9 verse 35. Unya milingkod si Jesus ug iyang gipaduol ang napulog duha ka tinun-an ug giingnan, bisan kinsa nga buot mahimong labing dako kinahanglan nga magpaubos ug mualagad sa tanan. So baliktad di ay ang gingharian sa atong buhi nga Dios. Ang gustong mahimong labing dako kinahanglan mupaubos ug mualagad sa tanan. Mao kadtoy kinabuhi ni Moises mga kaigsunan. He was a great leader in the Old Testament. Pero unsay description sa kinaiya ni Moses? Numbers chapter 12 verse 3. Si Moises mao'y labing mapaubsanong tawo dinhi sa kalibutan. Maot kayo ang garbo mga kaigsunan. Maot kayo. Self-advancement ang tawag niya na. It is motivated by pride. Kung atong ipataas ang atong kaugalingon, it is motivated by pride. Ug wala gyud tawong ganahan sa usa ka tawo nga naraog dayig sa iyang kaugalingon. Ato kining gihisgutan ni adtong miaging semana mga kaigsuonan. Mo kadto ang isyu sa mga disipulo sa atong buhi nga Dios. Og baliktad kini sa usa ka Kristohanon nga mapainubsanon nga iyang gipailalo ang iyang kaugalingon sa pagpangalagad lamang sa atong Ginoong Hesukristo. So kining intolerance o kining hypercritical spirit, kining mahilig mudaot sa uban ug nara og pamantay og sipyat sa uban, garbo kini mga kaigsuonan. Gumikan kay ang tawo nga ingon ana, ilang gipataas ang ilang kaugalingon labaw kaysa uban. So sa atong pagtuon karon sa atong teksto, first time nga nadunggan nato nga si Apostol Juan mga kaigsuonan miistorya. It is the only place in the Bible nga miistorya si Apostle John. Dunay solo part. Basin og siya ang pinaka-primary instigator sa panaglalis nila samtang naglakaw sila dito sa Capernaum. Nang hinambog siguro si Juan, gumikan kay sa tanang 12 ka apostoles atong Ginoong Hesukristo, siya ang pinakasuod sa dughan ni Jesus. So basin og nagpasigarbo siya, unya naulaw sila, gumikan kay nasayra ni Jesus nga sila nagsanta iyahay ug pataas sa ilang kaugalingon, mao nga giusab ni Juan ang topic ug iyang gi-open up ang discussion mahitungod sa usa ka tawo nga ilang nakit-an nga naghingilin og mga demonyo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ilang gibadlong katong tawhana gumikan kay dili man nila kauban or dili kauban sa ilaang grupo mga kaigsuonan. Now niadtong miagi pagayod nga mga semana atong nasayran nga misulay kadtong 12 ka apostoles ug hingilin sa mga yawa nga nag-ulipon ni adtong batan-on nga laki, pero wala sila makahimo niini. But at this time adunay naghingilin og mga yawa sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga dili kauban sa 12, nagmalampuson sa paghingilin sa mga yawa sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Laparo kadto sa ilang mga dagway mga kaigsuonan. Gumikan kay ang dili nila kauban, naghingilin og mga yawa sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, nagmalampuson apan sila wala makahingilin sa mga yawa nga nagulipon ni adtong batan-on nga lalaki. Ngano man kaha kadto mga kaigsuonan. So ilang gibadlong gumikan kay dili kunuhay nila kauban sa ilang grupo. Pero giingnan sila ni Jesus nga ayaw niyog badlunga. Kung siya dapig kanato, dili siya magsulti og dautan, bato kanato. He who is not against us is for us. So ayaw niyog pugni ang gustong magmantala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo bisag dili kauban sa atong grupo. So duna kitay importante gayud kaayo nga leksyon nga masayran niining taknaa mga kaigsuonan. Unang punto, the importance of sanctified tolerance. Ang pagkamahinungdanon sa kining ni ang andam kitang musabot sa mga tawo nga dili susama kanato, lahi nga grupo mga kaigsuonan sa laktod nga pagkaistorya. Ikaduha, the scriptural warrant for sanctified tolerance.
gitudlo kini sa Biblia nga kita kinahanglan nga masinabtanon sa uban nga lahi sa atong mga practices. Ug ikatulo, the necessity of conviction. Importante nga musabot kita sa uban, dawato nato ang atong mga differences, pero pag abot sa kamatuoran, kinahanglan gayod nga kita mubarog. So unahon nato kining unang punto, the importance of sanctified tolerance. Daghang mga practices nato sa atong pamilya. Magkalain-lain man ang atong mga practices sa matag adlaw, mga kaigsuunan. Ang tanang mga butang balaod nun alang kanato kun kini dili supak sa pulong sa Ginoo. Ang giingon dinhi sa 1 Corinthians 10:31, busa kun mukaon kamo o muinom o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. So ang tanan nga atong pagabuhaton kinahanglan nga buhaton nato alang sa atong buhi nga Dios. Ang Dios ang sentro sa tanang butang sa atong kinabuhi. On the other hand, gihatagan kita sa atong buhi nga Dios ug kagawasan nga magkinabuhi alang sa iyang kahimayaan. Say for example, nakadesisyon ka ba nga mupalit ka og kotse? Ang mga dili gustong mupalit og kotse kay mas importante ang balay, mas importante ang ubang mga butang kaysa sa mupalit og kotse, ay dili lalisa nato kana. Kinahanglan mo exercise kita og tolerance. Daghan kaayong mga pamaagi. Unsang orasa kinahanglan matulog ang pamilya, unsang orasa magpabiling mata sa kagabhion, alas 9 ba, alas 10, dili nato i-condemn ang ubang mga pamilya nga sukwahi sa atua sa mga practices or lahi og practices sa atua. Kinsay gabudget sa kwarta, ang bana ba o ang asawa. So kining mga butanga, mga kaigsuunan, na belong kini sa Christian liberty. Christian liberty. Unsa man, imong ipaeskwela sa public school ang imong mga anak or ipaeskwela sa private school, kini nahasakop sa Christian liberty. What if adunay uban nga lahi ang ilang practices sa imuha? Manghilabot ka ba? Imo ba silang badlungon? So, naara kini sa atong desisyon, mga kaigsuunan. Kinahanglan atong gwardyahan ang atong kasing-kasing gikan sa pagkahimantayon, gikan sa pagkamahinukmanon, gumikan kay ang bunga sa pagkaila sa atong Ginoong Hesukristo mao ang gugma ug pagkamapainubsanon. Kung atong basahon ang 1 Corinthians chapter 13, the chief fruit of conversion is love, mga kaigsuunan. Verse 4, love produces humility. Kay kung naara kita og badlong og himantay sa uban, nagpasabot ka na nga kita garbuso, mga kaigsuunan. Ang giingon sa Philippians chapter 2 verse 3 and 4, ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos kamo ug isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. So mo kini attitude nga dapat natong mabatunan. Kining atong isipon kanunay nga ang uban mas maayo kay kanato. Pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Ang giingon sa 1 Corinthians 13:4, love does not brag and is not arrogant. Ang gugma dili mapasigarbuhon. Verse 5, it does not seek its own. Dili hunahunaon niya ang iyang kaugalingon. Ang tawo nga judgmental, hilabdanon, himantayon sa uban, garbuso kana, mga kaigsuunan. Love does not take into account a wrong suffered. So kung ang usa ka tawo nasipyat, mga kaigsuunan, dili nato ikondenar nga tudo-tudo nga pagkakondenar gumikan kay kita masipyat biya pud ta. Masipyat pud ta. Kinahanglan aduna kitay pagsabot og pagtabang sa mga tawo nga nahulog diha sa pagpakasala, atong tabangan aron siya makabangon pag-usab. Mao kini purpose sa pagwali ug pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Gumikan kay ang kasing-kasing nga critical, hilabtanon. Kanunay ka nang naghunahuna og dautan sa iyang isig katawo. Kanunay ka nang nag-question sa motibo sa uban. Now, kinahanglan gayod nga atong hatagan og kahigayunan ang ubang tawo nga makasunod sa dalan sa atong buhi nga Dios. Dili nato ikondenar, mga kaigsuunan, in a sense nga murag wala na siya ipaglaom. Ipakita nato ang iyang nabuhat nga dautan ug tabangan nato nga makalakaw sa insakto nga dalan. Dili ikondenar nga wala na gyud paglaom, gumikan kay dili kana nato trabaho sa Ginoo ang paghukom ug pagkondenar, mga kaigsuunan.
Ang giingon sa verse 7 sa 1 Corinthians chapter 13, ang gugma believes all things. But pasabot, hatagan lagi og tsansa ang uban nga mahimong tulid usab ang ilang kinabuhi. In other words, love brings us to think the best of others even when they don't think exactly like we do. So ang nagkalain-lain nato nga mga practices, ang nagkalain-lain nato nga mga kinaiyahan sa atong pamilya, kultura sa matag lugar, andam kitang musabot ni ini. Gumikan kay duna gayoy mga differences depende sa background nga atong gigikanan, mga kaigsunan. Mo kini ang sanctified tolerance. Sanctified tolerance, mga kaigsunan. Now, unsay basihan sa Biblia nga kinahanglan mo exercise kita og sanctified tolerance? Dunay tawo nga dili kauban sa 12 ka apostoles nga naghingilin og mga yawa sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Wala makatolerate ang 12 ka disipulo. Natandog ang ilang garbo, di ba? Naghingilin sila og yawa, wa sila makahimo. And here was this man nga dili nila kauban, naghingilin og yawa sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ilang gibadlong nya nagmalampuson katong tawhana, so natandog ang ilang garbo. Gumikan kay dili nila kauban, so dili na sila makatolerate, mga kaigsuunan. Kadtong tawhana, dili siya albularyo, dili siya exorcist, dili siya peke. He was casting out demons sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, in the name of Jesus Christ. But pasabot, iyang giila ang autoridad o gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan dili nato kini mamiss, mga kaigsuunan. Ang mga disciples lagi, wala sila makahingilin sa yawa, ug natingala sila nga wala nila mahinginli ang yawa nga nagulipon ni adtong batanon. But here was this man nga dili gani nila kauban, nagmalampuson sa paghingilin sa mga yawa in the name of Jesus Christ. Was it pride, mga kaigsuunan? Gipakita gayud sa Ginoo ang ilang garbo, mao nga nahitabo kadto nga adunay laing tawo nga dili nila kauban nga naghingilin og yawa sa ngalan ni Kristo ug nagmalampuson. Sometimes sa grasya sa Ginoo iya gayud nga i-expose ang atong garbo. Gumikan kay gidumtan gayud sa Ginoo ang garbo. Now, si Kristo miingon nga ayaw siyag badlunga. Ayaw siyag badlunga. Gumikan kay tinuod siya nga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa bagoy muhingilin sa mga yawa sa ngalan ni Kristo, giila ang gahom ni Kristo niadto nga katilingban. Kinahanglang masabtan nato, mga kaigsuunan, nga kung dunay tawo nga mo proclaim mahitungod sa gahom ni Kristo, sipaon, palayason sa sinaguga, palayason sa temple. Now, kinsa may tawo nga dili magtotoo ni Kristo, unya mo joke dito sa Iraq, sa Iran, sa Kuwait, sa Saudi Arabia, ug moingon nga Jesus is God, Jesus is great. Hibalo siya nga patyon siya sa mga Muslim dito kung i-proclaim, iwali ang ngalan ni Kristo. So, ang tinuod ra nga magtotoo, ang mumantala mahitungod kang Kristo. Ang dili tinuod nga magtotoo, nganong iya mang ibutang ang iyang kaugalingon sa alanganin, mga kaigsuunan, nga mamiligro ang iyang kinabuhi. Walay dili tinuod nga magtotoo nga adunay kaisog nga muwali mahitungod ni Kristo didto sa Middle East, kay sigurado gayud siyang patyon. Ang tinuod lamang nga magtotoo, ang andam nga iyang itahan ang iyang kaugalingon alang sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo. Nahitabo kini daghang mga martyr, gipatay, gipungguan og liog alang sa atong buhi nga Dios. So kining tawhana, maisugon siya nga mi-proclaim sa ngalan sa atong buhi nga Dios, bisan pagdili siya kauban sa 12 ka apostoles. But pasabot, magtotoo siyang tinuod. Kay ang consequence ni adto, mga kaigsuunan, sipaon siya sa sinaguga, palayason siya og himuon siyang outcast sa katilingban. Ang tinuod nga magtotoo, dili gayud mapugngan. You cannot stop a true believer from following the Lord Jesus Christ, from serving Christ. Bisag dili sila kauban nato sa atong grupo, as long as si Kristo ang ilang gibayaw, ikalipay nato kana, mga kaigsuunan. Nasayod kita nga nagkalain-laing mga grupo, nagkalain-laing mga denomination, aduna ang kalibutan. Pero kung kining mga grupo si Kristo ang gibayaw, ang Amahan, Anak ug Espiritu, ang ebanghelyo sa kaluwasan, ato kining ikalipay. Adunay mga grupo nga moingon nga sila ray insakto, sila ray maluwas. No, dili kana ang giwali nato dinhi sa kahanginan, mga kaigsuunan. Nagtuo kita nga ang mga tinuod nga magtotoo
sa atong Ginoong Hesukristo anaa sa nagkalain-laing grupo bisan pagdili sila nato kauban sa atong relihiyon ug denomination, as long as dili sila bagsak sa mga major doctrines of Christianity. Di na nato bali-balihon kanang mga minor differences gumikan kay wala kanay kalabutan sa kaluwasan, but when it comes to major doctrine, kinahanglang magkahiusa kita. Mo kini atong ikatulong punto nga atong pagahisgutan unya. Now, kini nga espiritu nga murag mo reject sa uban gumikan kay dili nato sila kauban, dili nato pareho og kultura, mga kaigsunan, gikondenar gyud ni sa Biblia. Santiago kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4 ang giingon dinhi, mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angaya ninyo pagtagad ang mga tawo. Pananglit may usa ka dato nga nagsulob og bulawan og singsing ug mahalong bisti nga mutambong sa inyong pagsimba. Ug mutambong usab ang usa ka kabus nga nagkagidlay. Kung tagdo ninyo pag-ayo ang mahalog bisti, unya muingon kamo kaniya, diri kalingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan muingon kamo sa kabus, tindog diha o lingkod diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpilig mga tawo ug sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Ang gingon usab sa Roma kapitulo 14 bersikulo 10, busa nganong naghukom ug nagtamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo, muatubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya. So kinahanglan nga dili nato ipataas ang atong kaugalingon ug magbantay kita sa uban, manghilabot kita sa uban. Kinahanglan gayod nga ang motibo sa atong kasing-kasing mao ang pagbayaw sa atong buhi nga Dios. So, si Pablo adunay uban nga nagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, gumikan sa kasina, gumikan kay nasina sila ni Pablo o gusto nila nga pasakitan si Pablo kay si Pablo at that time na periso man, mga kaigsuunan. So sa pagkasayod nila nga si Pablo na priso, sila mibarog aron muwali sa pulong sa Ginoo, aron siguro insultuhon si Pablo. Pero unsa may giingon ni Pablo? Apan kini walay balik kanako, Philippians 1:18. Gikalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi, hiwi man o matarong ang tuyo, ug magpadayon ang akong kalipay. So, abi nila ug ma-affected si Pablo, gikalipay di ay hinuon ni Pablo ang ilang pagbarog aron sa pagwali, as long as ang atong Ginoong Hesukristo ang gibayaw, mga kaigsunan. So, mo kini mga scriptural warrant mahitungod sa Sanctified Tolerance. Andam kita nga mudawat sa mga differences bisan pa og dili nato kauban sila sa atong grupo, as long as si Kristo ang gibayaw. Pero ikatulong punto, kinahanglan nga magkahiusa kita sa mga major doctrines. Dili kita makatolerate sa mga butang nga adunay kalabutan sa kaluwasan. Sama sa principle of authority, kung ang basihan sa imong pagtuo tradisyon or sulti-sulti sa mga katiguangan, kinahanglan ka ng ikondinar, gumikan kay ang Biblia lamang ang basihan sa atong pagtuo, dili ang opinyon sa mga tao, dili ang tradisyon. Kinahanglan ang tradisyon mupasakop sa pulong sa Ginoo. For example, kung ikaw nagtuo sa evolution nga ang mga tao gikan sa unggoy, kinahanglan gayud ka ng ikondinar, gumikan kay ang Biblia klaro kayong nagtudlo nga gibuhat kita sa Dios, o gumikan kay siya ang atong magbubuhat, aduna siya'y awtoridad kanato ug aduna kitay tulubagon kaniya. Kung ang Dios, kung ang creation atong isalikway, kung walay Dios nga magbubuhat, pasabot walay paghukom, walay balaod sa Dios. So kinaham kana sa mga tao, mao nga daghang mga taong nagtuo sa doctrine of evolution. For instance, ang doctrine of the Trinity. Ang Dios sa Biblia, usa ka Dios, tulo ka persona. That's the God of the Bible, Father, Son, and Holy Spirit. Ug kung ikaw nagsimba sa oneness nga Dios, that's not the God of the Bible. And if that's not the God of the Bible, that's an idol. Ug ang Biblia nagaingon nga walay idolater nga makasulod sa gingharian sa langit. So, pila ra na ka mga examples, mga kaigsunan, sa major doctrine nga kinahanglan kitang magkahiusad. Dili ka na mahimong i-tolerate nato, mga kaigsunan. Pero sa mga style sa kinantahan or style sa worship or mga minor differences, kinahanglan kitang mo-tolerate as long as the gospel that is proclaimed in that group is the true gospel.
Now, isip aplikasyon sa matag usa ka nato. Matolerate nato mga kaigsuunan ang ubang tawo kung lahi ang practices sa ilang pamilya, pero dili nato matolerate ang isyu mahitungod sa kaluwasan. Unsa ba ang isyu mahitungod sa kaluwasan? Klaro kayo sa Biblia nga ang tawo makasasala nahailalom sa tunglo sa Dios. So dili nato matolerate kaning mga tawo moingon nga ikaw ray makaluwas sa imong kaugalingon, magbinuutan ka lang, dili ka manghilabot sa uban, dili ka mopasakit sa uban. That's not the way to salvation. The way to salvation is to admit that you are a sinner. Ikaw makasasala. Kung gibuutanan ka sa imong kinabuhi, kung gibuutanan ka sa imong kaugalingon, giilad ka ra sa imong kasing-kasing. Ang Biblia nagaingon nga ikaw adunay dautan nga kasing-kasing ug adunay dautan nga record sa langit, dili ikaw makapapas niini. Ang dugo lamang ni Kristo ang makatabon sa tanan nimong dautan nga record, ug ang gahom lamang ni Kristo ang makausab sa imong dautan nga kasing-kasing. Ang atong pagkamatarong hugawng panaptong dinug-an lamang atubangan sa Dios. So dili nato matolerate kining mga tawo nga nagbayaw sa ilang kaugalingong pagkamatarong alang sa ilang kaluwasan, or nagbayaw sa ilang relihiyon alang sa ilang kaluwasan. Walay laing maluluwas kundili ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Busa higala pag hinulsol sa imong mga sala ug dangop kang Kristo, gumikan kay anaa lamang ni Kristo ang pagkamatarong nga iyang isulob kanimo kung ikaw mutuo kaniya, ug iyang dugo itabon sa tanan nimong mga kasalanan, past, present, and future, kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig lamang kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug maluluwas. That is something that should be settled in our mind. Dili kini pwedeng mabali mga kaigsunan. So kung dunay mga tawo nga nagwali ug lahi nga ebanghelyo, dili kita makatolerate niini. Pero alang sa mga minor differences, andam kitang motolerate for the sake of Christian love. May the Holy Spirit indeed have worked in the hearts and minds of people niining taknaa aron magbunga ang pulong nga nasabwag magampo kita mga kaigsunan. Salamat o Dios sa mensahe nimo o Dios, ug hinaot nga padayon ikaw nga magahatag kanamo og pagkagutom ug pagkauhaw sa imong pulong, ug ang imong pulong among pamalandungan sa matag adlaw, ug careful kami o Dios nga mosunod kanimo sa tanang higayon sa among kinabuhi. In Jesus name we pray. Amen. Sa manunubos duol kamo, dili maglangan duula siya. Siya nagpadayon sa pagtawag, duol na. Malipayon ang pagtigong na, kung maputligikan sa sala, ug dito magatigong kita sa iyang puluyan. Ang iyang pulong matnunan mo, sa malipayon sundon siya. Imo siyang piliun karon, duol na. Malipayon ang pagtigong na, kung maputligikan sa sala, ug dito magatigong kita sa iyang puluyan. Niauban ka nato karon, sugo ni Kristo pumanotag. Siya nagpadayon sa pagtawag, duol na. Malipayon ang pagtigong na, kung maputligikan sa sala, ug dito magatigong kita sa iyang puluyan. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.